sa Tobias, Kapitulo 12, versikulo 12, o sa pinadayag 5:8, nga ang mga santos sa langit di ay mao'y tigdala sa tuang mga pag-ampo. Nan kung atong kontrahon ang mga santos sama sa gibuhat sa mga protestante, kisa may atong patanan sa itong pag-ampo. Alang-alang, ABC. Karaan nga, save day, no? Mo po na gisaligan ni Father sa pagpasabot sa apologetics, no? Sa itong isoong brother Jiman. Okay, maayong hapon. So nindot kayo nga to ang kahaponon karon kay naagita sa simbahan. Kalabanan ng mga Sabado, naamatas tong panimalay. So mga duha na ka igsuon ako nga ni hatag og topiko. So karon aduna sad ko'y gamay nga topiko nga kini importante pud kaayo. Sa dinig bali ay katong kasi wala pa kailan ako nagtigsimba ko dire niya dili ko lumad nga taga dire, taga La Libertad ko na ako sa Barangay Tubol. Kini ato ang topiko karon mahitungod kini sa panabang o pahinungod sa mga santos. Sa kini siya muna sa pinaka-importante kaayo. Tungod kay sa sinugdanan, nganong nahimo ko nga si IFD, nga pila naman ganit ko katuig yun nga nagserbisyo sa simbahan, ikan sa gamay pa kong bata sa kristan ko. Gikan sa high school, nagbiyo ko kong minto, working ko sa mga paa, taga-tagaan ko alawan sa mga pare sa pakuan. Pagka-college na ako, nakasulod po ko kanang working sa St. Francis College di Hulugan. So in short, dili na ako inosente sa mga patakaran sa simbahan. Pero atong higayuna nakapasar ganit ako atong exam para sa pagkapare. Pero wala ra gyud sa kong hunahuna. Kanang murag hilaw pag ginang ako ang kuan ba. Ya atong higayuna pag human during my college sa kuan pag sulod sa 5 ka tuig kay working man ko college. Organista ko sa muang kanang sa eskwelahan ba simbahan. Organista sulod sa 6 ka tuig. Gitarista, in short, instrumentalist. Ya murag insulto kaayo sa atong simbahan nga man ni graduate nako. Naahin ako nabilong sa mga born again. Tigitar po ko. Organista po ko. Ang organista nako diha sa ang organista diha nila. Ako gatudlo anak. Ako gatutor og piano. Ako gatutor og ganang gitar. Nakahimo sila. Yun naapod ko. Unang ato ang kahibalo is magkataas man, di gid puding magkaubos. Magkataas man gina siya. Diyan ako ura ko nakonsisa sa simbahan. Naman dahil noon, mga pare pa yun ang nagpa-eskwela nako. Ya ang ending nakahuman ako, na ako nagserbisyo sa mga born again. Okay. Ya, kini siya tungod kay sama pananglit sa usa ka tawo kung makaagi gani ka og kanabitang mga patag ko makaagi og kulatado, gibukbok, tungod niya ana magkatong nagkarate, di ba? Nakatilabog sakit. Inani pud ko. During sa ako ang pag-attend sa ako ang kauban dito sa simbahan. Grabe po sila og kanang atake sa simbahan. Ya kay dili man ko basta-basta kay nakasabot man ko sa simbahan po, nasakitan po ko. Muna nga naiganyo ko og practice sa pagtuo niini. Mga 3 years na dai ko nasugod sa CFD. Nya muna alam ko mo yun, kining mga santos. Nga mga kita mga Katoliko, nagpasinuho man ta sa mga santos, nagpakitabang man ta sa mga santos. Nga, naamang ganito sa Juan 14:16, ako mao ang dalan ug ang kamatuoran. Walay makaadto sa amahan ug dili moagi kanako. Ug wala pa din nag-ingon nga moagi ni San Agustin. Wa ko nag-ingon nga moagi ni San Francisco. So nganong ato man sila gisampit? Tanda ko ang sayo dayani. Nganong ato man sila gisampit? So kung pangutang-utana, asa na ato kung ika ato ba?
Maka ang mga santos kuno dili makaluwas. Kung dili ang makaluwas mao lang ang Ginoo, ang Dios. Buhat 4:12 ang tungod ang kaluwasan makaplagan lamang diha kang Kristo. O na diri buhat 4:12. So ngano mo pasiduo kumanta sa mga santos? Kanang gikinahanglan pa man nato ang mga santos. Dili ba ta nakasupa kinuon sa Biblia nga dapat muligtar kita sa Ginoo? Sama pananglit. Muna pinaka lig-on kuno nga ilahang argumento sa mga atong kaigsuonan nga dili Katoliko. Adunay nihapa atubangan ni Pedro kasi Pedro usa ka apostol si Cornelio. Buhat 10:25-26. Sa paghapa ni Cornelio, gibuyag siya ni Pedro. Niingon siya nga, ayaw akong simbaha. Unsa na imong gibuhat? Kanako, tao lamang ako. So dili man ay pwede. Dili man di ay. Delikado man ay kung mo sampita og laing mga Diyos-Diyos mo na ilahang ingon. So dili man ay pwede mo na ilahang ipasabot nato. Klaro, si Cornelio, giina sa Cornelio, tindo, ayaw ka nagbuhatan. Tao lamang ako. Yung ano naman tayo ng santos? Ano ni Sampit Mantanila sa mga santos. Muna nga, pagi ini, mulig-on ang atong pagtuo. Kay kung ikaw makatoliko, ako, muingon ta nga bitaw sa ngano man nga motuo ano naman Sampit man tuo tag santos. Nga si Cornelio gani gibadlong man ni Pedro. Kana nakatulungan sa Katoliko, grasya na sa Protestante. Grasya na nila. Katoliko gani nga ingon bitaw sa makaingon ang pastor na kini grasya na ni. Grasya na ni. Kay ang Katoliko nga ingon ana, inosente pa po siya sa iyahang pagtuo. Punan pa, di ba kita ang mga Katoliko ka naman tayo mga kasampit o tag mga anghel nga panapa. Lagay tayo sa gamay pa ko sa gamay. Gamay man di hapon ro. Sa una na college ko, gitudloan kay ang St. Francis College naman ay mga madre. As a working, ako ang kuan sa una, assignment, simbahan. Kay kini kung pag-apply na ako, i-introduce ko pare nga mga sakristan. Siyempre, sakristan ko, alang-alang, ibutan ko sa kantin. Di, sa simbahan yun. O tiglimpyo, tanan, decorate, sa altar. O walay instrumentalist, ako mo kuan, walay sakristan, ako po mo sakristan. Itudluan ko niya o pag-ampo ka sa guardian angel. Di ba? Ang angel of God, my guardian there, to whom God's love commits me. Ever stay at my side, to light and guard, to roll and guide. Amen. So, pakay ng Protestante, anak. Makadamog sila ng ampuan, di sila ganahan maglinaw. Ano man? Tapos sila ilahay katubag, anak. Kaning sa kuan, Pinadaya 22, versikulo 8, nga to sa 9. Nga si San Juan, nisimba at tubangan sa anghel. Gibadlong po. Gibadlong po sa anghel. Ano ni delikado? Katong na Katoliko, huwag pagig kaso ito. Muna nga pati naghana nga makonvert. O, dara, gibadlong. Si San Juan, nga niyok po at tubangan sa anghel, gibadlong. Gibadlong si San Juan. So, muna nga ito ang bantayan. Nga, sa ito ang pangalagan, nga di ato ang praktiso ng ato ang doktrina tungod kay kita ang nasa authority. Ngano man, gibadlong man sila. Tungod kay ang ilahang pagyugbo ni San Pedro o pagyugbo ni San Juan, pagyugbo ni Cornelio ni San Pedro o ang pagyugbo ni San Juan nato sa anghel, simba man gud nga adorasyon. Kanang simba nga giisip niyang Diyos. Muna nga gibadlong siya. Gisimba ba nato ang mga santos? So, wala.
Nga naman di ay nga mo, yukbo man ta sa mga santos, nga wala rin nato sila gisimba. Dili ay, kanang tanan pa ko ng pagyukbo, usa na pa ko ng kapagsimba. Sa mga pananglit, kung mga itagkatahuran, sa puli padre, di ba mo yukbo man ta? Subot pasabot, nangayo o katahuran. So adto na lamay, upat ka-level sa pagsimba. Kung saan man ni sila. Una, kining latria. Latria. Unsa man ning latria? Kining latria, mao kini ang klase sa pagsimba nga ikahatag lamang ngadto sa Dios. Nga kanang pinakataas nga pagsimba sama sa Santos nga misa. It's the highest form of prayer. Santos nga misa. Walay makatupong ni ana. Bisag kada adlaw pagka magrosaryo, bisag kabutag hapon pagka magrosaryo, dili sa katupong sa Santos nga misa. It's the highest form of prayer. Latria. Ikaduha, hyperdulia. Unsa man ning hyperdulia? Si Dulia, hyper. Hyperdulia. Kining hyperdulia, special kini nga pagtahod para kang Mama Mary. Inahan sa atong manlubos. Hyperdulia. H-I-Y-P-E-R-D-U-L-I-A. Hyperdulia. Muna sa pinakataas na pagtahod ngadto ka Mama Mary. Ikatulo, protodulia. Unsa man ning protodulia? Ang protodulia mao kini ang paghatag og respeto nga alang kang San Jose, foster father of Jesus Christ. Si San Jose, protodulia. Angay kini sa nga protodulia or protodulia mo kini ang paghatag og respeto ngadto kang San Jose. So tulo na, latria, hyperdulia ug protodulia. Ikaupat, dulia. Unsa man ning dulia? D-U-L-I-A, dulia. Ang dulia, veneration nga atong ikahatag sa tanang mga santos. Tanang mga santos sa langit. Oh, agisulat ay salamat kay ako di ko ganahan kay di ko ay sulat. Pati gani ko musulat sa papel sa mutas blackboard. So gani sa kung agi di ko kapasapot. Okay, dulia, veneration nga atong ikahatag ngadto sa mga santos. Muna nga, ang atong timan-an nganong gibadlong si San Juan tungod kay ang iyahang pagyupo pagsimba man isig Dios. Isig Dios. Gibadlong si San Juan. Tungod kay aduna may pagyupo nga paghatag og katahuran sama sa giingon ganiha. Sama sa gibuhat ni Saul ngadto kang Samuel. Nasa unang Samuel 28:14. Si Saul niyugbo ni Samuel og nihatag og katahuran. So, ang pagyugbo o paghatag katahuran dili siya matawag og pagsimba sa Dios nga para sa Dios. Mo kay ang pagsimba nga alang sa Dios para lang gid sa Dios. Ano sa katawo nga nihapa atubangan ni David 2 Samuel 1:2. So wala siya gibadlong. Tungod kay siya nga nihapa nasayod man ang iyang gihap-an nga siya nasayod nga nagatuo or salamat ka Dios. So muna ato ang timan-an kay kita muyugbo man ta sa mga imahin. Muyugbo man ta. Ya naman nga upasiduog man ta sa mga santos sa mga pag-ampo. Nanuman nga ato mga pag-ampo dili man nato ingon nga direkta gyud sa Ginoo. Ilabi na kanato nga magsigira og kasala. Ya dili ta kaduol sa sakramento sa kumpisal. So dili munang mag-ampo ta wala gyud tay kanabita-bita wala tay makita pag ebidensya na gidungog ta sa Ginoo. Ano man makasasala man ta. Muna nga mo patahapag ta sa mga santos. Tungod kay giingon diha sa pagultingon kapitulo 15 bersikulo 9
kama 29, ang makasasala halayo sa Dios, apan ang pagampo sa tao nga matarong dunggon sa Dios. So dili di ay tatakos nga murikta sa Ginoo nga di na punta mo agi o patabang sa mga santos. Makasasala man ta. Roma 5:12, ni kaila ang kamatayon gumikan sa sala. Bukod pasabot, tanang tao nakasala. Muna nga o dili kita takos nga murikta ngadto sa Dios kay wa tay kasiguruhan kunang magpakitabang ta sa mga santos tungod kay ang sila nga mga giisip na nga matarong, gihingpit na nga matarong, sila ang dunggon sa Dios. Bisan dali sa tuwa dire kuan para sa gibuhat nato sa mga kaigsuonan nga mga protestante, mga pastor. Muana man sila sa Facebook gani nga okay mga igsuon na send your prayer request. Di ba? Kabantay mo ana, nana sa prayer request. Oh, inaana ba? How much more kita sa mga santos nga hingpit na? Magpaampo kita kanila. Magpakitabang kita kanila. Nato sa mga santos. Kay moingon man nga sila nga ang si Ginoong Jesucristo kuno wala kuno nag-promote sa mga santos po. Wala kuno mag-ingon nga sampit po mo. Wala kuno mabasa nga sampit mo ni San Agustin. Sampit po mo ni San Francisco. Pagpakitabang mo. Wala yun. Ya o pangutan-untan kay wala man tinuro, wa gid mabasa. Apan tungod kay ang Biblia dili lamang kutob sa pagkabasa, kinahanglan nga may pagsabot. Sa mapananglit, ana sa Juan 14:15-16 nga mismo si Hesukristo naghatag kanato og lain nga manlalaban ato ang i-kuan dire. Pasabot. Juan 14, versikulo 15 ngadto sa 16. Kung nahigugma kamo kanako, tumanan ninyo ang akong mga sugo. Mangayo ako sa amahan ug hatagan kamo niya ug laing magtatabang. Naa di ay tay mabasa. Unsa man ang gipasabot diri laing magtatabang? Alang-alang ka to mga kriminal. Di kini gyud mga matarong. Una agi dire. Sa naa di ay niya moingon po na sila nga sa nag-iyon ba ang Biblia nga dool kamo sa mga balaan nga kanang iyong giisip nga mga balaan? Nag-ingon ba ang Biblia nga sampit kamo sa mga santos? Tablaw ta nagpangita sa nagpangita sa Biblia tungod kay wala gina say mabasa sa Biblia nga litra por litra. Tungod kay atong timan-an ang atong mga kaigsuonan nga mga dili Katoliko, ang ilaha is litra por litra. Ang ilahang gibasihan. Kung dili kita atong praktison kita nga mga Katoliko, ato ang praktison ang read and learn. Pero sino ba puta? Di lang po kay magsige lang po tagbasa. Una nga ang si atong ilakwit si Padre Darwin, perti sukuang nga pastor. Kini yung si Padre Darwin nga dili ang Biblia ang sukuranan sa kamatuoran ha. Mo na kung dili ang simbahan. Ya, ako nga kauban nga sa trabaho nga protestante gud. Dito perti Manila kong reklamo. Ya, hanto nagkadebate ng isig ka quadrupod, isig ka protestante, nakaapil pud ko. Kay ingon magid siya nga nahimo na lang Ginoo nga walay kapuslanan ang Biblia. Ingon po ko, Brad, nag-ingon ba si Padre Darwin nga walay kapuslanan ang Biblia? Wala. Kaya niingon man ka, Brad, nga Biblia di ang basihan, dili ang simbahan. Kung ako'y membro nimo, di na di ko musimba sa imong simbahan. Magsige na lang kung basa sa Biblia, kay mo na sa Quranan. O diba? Kung mayon sila nga Biblia ang sa Quranan, sa nga nag-abot po sila og mga membro. Kaya ako makasabot ng membro, di na kumusimba sila simbahan. Kay Biblia man di ay. Pero ayaw di mo, wala ta nag-promote sila sa simbahan ha. Kaya dili ginamit tinuod. Sa ilahan giingon nga walay mabasa. Pero ato kini basahon sa kanang walay mabasa kuno nga dangop kamo sa mga santos.
Pero ato kining basahon sa Biblia. Klaro gi kaayo diha sa Hebreo 12 bersikulo 22 nato sa 23 kanang ingon nga apan mahiabot kamo sa bukid sa Sion ug sa lungsod sa Dios nga buhi ang langitnon nga Jerusalem ug sa dili maisip nga panon sa mga manulunda. Nato sa tibuok nga katilingban ug iglesia sa mga panganay nga nahisulat na sa langit. Ug sa Dios ang maghuhukom sa tanan. Ug napilaing ug sa espiritu sa mga taong matarong nga gihingpit na. Lain-lain ug pasabot additional. Klaro kayo. Giduol ninyo ang maghuhukom sa tanan nga mao ang Dios. Ug sa mga espiritu sa mga tao matarong nga gihingpit na. Naa di ay wala lang masabti. Una nga kanang mga Katoliko nga nabalhin og laing tinuohan. Wait in taon na sila kaayo, inusinti. Samtang ang mga Protestante kung nabalhin sa Katoliko, bright na sila kaayo. Strong Protestant becomes Catholic. Weak Catholic becomes Protestant. Abalhin mo, ba ingon di mo weak mo? Ingon mo nga weak, ingon mo nga walay kahibalo. Una nga ato ang timan-an na naadi ay mabasa nga ang mga santos angay Diyon duulod. Ya muna nga naatay mga fiesta pod. Fiesta ni San Francisco, fiesta sa mahal na Birhen Maria. Tungod kay moingon man sila nga wala dili mabasa sa Biblia, dili angay tuuhan. Kay ang ilahang na gituuhan na gid nga mabasa sa Biblia nga giingon dia sa Amos 5:21, nagkasilagan ako ang inyong mga fiesta. Na nagtuo man sila nga fiesta ko sa Katoliko, kaya kato sa mga fiesta katumantong sa mga pagano nga wala magkaila og Dios. Niya ang pagpahinumdom sa mga santos mao kana sa fiesta ato jud kana mabasa sa Biblia. Una nga ang pagbasa dapat adunay dalang pagsabot. Hebreo 3:17. Klaro kaayo. Hinumdumi ang inyong mga pangulo kaniadto na misulti kaninyo sa mensahe sa Dios. Palandunga giun sa nila pag kinabuhi hangtod namatay sila. Sunduga or suhira ang ilang pagtuo. Naadian mga katigulangan ng ipasabot ani mga santos. Naunang mga katigulangan. Wala may siguro santos nga talit nga nako. So katigulangan gyud. Wa man siguro santos nga talit nga ni grupo, wala gyud. Mga katigulangan ang kaniadto. Ipahinumdum. Yang ingon sila nga kita way alamang sa Biblia. Ay mo kita mo sugot oy. Muna nga lisod kaayo kung kita masakitan, mubahalos kita. Pero dili sakit ka kanang sakit sa lawas pa. Sakit kinaagis pa to. Mubalos ta dili sa kaisog. Dili na to sa kontra. Ato sila nga kung igsoon. Take note. Balos ta pinaagi sa kalumo kasi o adunay pagtudlo katikais. Muna nga dili na pwede nga iritahon nato sila og supak na kanang pinaagi sa iisog nga paagi. Kalumo o kasing-kasing mo importante. Daghan kay kung na encounter nga mga pastor nga mga bigka-debate or bigka-dialog. Wala man ninyo nagdumot. Kita mi ana, okay ra man gihapon kaayo. Tungod kay ako manggisunod ang kabubuton sa katong giingon sa balaang kasulatan diya sa unang Pedro 3:15 nga pangandam kamo kanunay kung adunay makipagsayo kaninyo kabahin sa pagtuo. Una nga ang Biblia mismo nagsugo kanato nga pangandam kamo kanunay. Inya magpakahilom ra ta. So andam putang mangandam. Kini sila ang mga santos sa langit wala gid kuno na sila bahin sa kaluwasan nato. Muna timan-an nato nga mo ilang argumento. Ang mga santos sa langit nga kanang ilang mga santos nato sa San Pedro kanang unang mga apostoles, ang mga unang Kristiyanos nga mga apostoles wala gid kuno na kalambigitan sa ato ang kaluwasan. Pero ato ang kinatiman-an nga
atong mabasa diha sa Ebanghelyo ni San Lucas 16 kapitulo 27 na ang mga santos nahilangin giampuan. Naa dire, Amahan, hangyoon ko ikaw nga imo untang ipadala si Lazaro ngadto sa amo. Kinsa maning gaampo? Kato maning dato nga na impierno na si Lazaro tuwa sa sabakan ni Abraham. Unsay gihimo sa dato? Ipadala unta si Lazaro ngadto sa amo. Kaya bisan nagani kuno ang bisan unta ang tudlo nga bugnaw ibuta sa dila aron sa makatagamtam og kabugnaw. So si Lazaro nagibalaan sa sabakan ni Abraham giampuan nagpasidungog usab si kuan si katong dato. So adunay tay mabasa nga ang mga santos giampuan. Muna nga angin atong i-practice ang ato ang pagtuo nga dili ta kuan ra gyud kanang mahugno pinaagi sila mga istorya nga wala po sa kamatuoran. Nang atong nay mga nangagi nga dito sa lungsod sa Binalbagan atong simbahan nga gisulod og nagpailang nga Muslim nga gibuak-buak niya ang mga larawan. Atong ugadaha ako mong gitong gi-share ya ako po itong namang ko'y kuan, namang ko'y ako ang Facebook page. So basig na mo'y hiling mo mga Facebook, sunod, ako din i-follow sa ako ang Facebook page, Cute Christian. Dili cute nga, abi kay gamay ko ha? Catholic until the end, na Christianos. Cute Christian. Nana, din sa ko akong YouTube channel, GMV Collections. GMV. J as in jar, A, V, Collections. Ang GMV, abbreviation na sa ko, ako na siya, acronym na sa ko ang complete name. Jmar Monte Alegre Villarante. Yan muna nga, nag-video po ko. Atong ipalapnag ang kamatuoran, nag-video maging ang uban na pinaagiran ng binastos gani. Yan kita, mo share po ta, mga purpasiyaw na dalang adunay unod nga dili, hinungdanon. Pero, ang katuhinungon ng mga iya sa Ginoo, kitrektaya o reaksyon. Sa magiging ni Padre atong una, nagilangaw ang iyahang kabahin sa Holy Week. Gilangaw. Muna nga ato ang batunan o ato ang timan-an ato ang pagtuo. Tungod kay angay kitang magpasidungog sa mga santos kay sila gyud ang ato ang manlalaban. Adunay usa ka kanang bitang napamatud-an. Si San Vicente Ferrer mo na imong patron sa Pakuan. Nya samtang akong mama karaan nga katikista. Niya. Ako sa una masakiton man ko kaayo. Nagtubo ko nga masakiton. Gikan pa ko sa gamay bata. Nakatilaw ko og sakit nga dili, nakatilaw ko og pangihi nga dili sakit. Ato na lang pag 2018. O imagine ha, pila ka tuig. Nga ningon sa mama kay during my elementary life, high school, college, wala kayo itong barkada nga kanang magdula. Di man ko kaya kadagan. Hinay kayo kong mulakaw. Pero wala sa kong surrender, kaya yun sa mama nga, kung pag-ampo ko na din ko niya nga, sampit agad sa Santos. Nga, ipasampit niya sa San Vicente Ferrer. Kasi San Vicente Ferrer sa una, nagkaraman ang masakiton na naayo, unang iyan sa kong nga ipasampit. Muto nga, nisampit ko, yan, nabasahan ko na ako sa Tobias, Kapitulo 12, versikulo 12, o sa pinadayag 5:8, nga ang mga santos sa langit di ay mao'y tigdala sa tuwang mga pag-ampo. Una nga mong pasidungong kita kanila. Nan kung atong kontrahon ng mga santos sama sa gibuhat sa mga protestante, isa niya atong patanan sa itong pag-ampo. Alang-alang, LBC. Ang mga santos muna sila dala sa itong mga pag-ampo. Nga sa una, kanang ining sakit sa una, sa kuang puson, kay sakit di kaayo, na kanang sa una nga working ko sa una, working student ko sa college, nga nihangyo ko sa among pare, among school director na dili na ko mo-appeal og mga ball games, kanang basketball, volleyball, dili yun. Muna na-focus ko sa kanang sa mga sa instrument, kay dili ko pwede, di man ko kalukso. Niya,
Samtang nausahay kita ka ng mainggan yun, takiganahan kita mo lukso-lukso, pagkahuman ako anak, kay dugo. Dugo yun. Yang mo nga, maglingkod ko, pati nga sakitan. Wala ko sa missing different, iampo ko. Wala ko Hanto sa ko ang pagka-college siya ko. Niya. Sa una, kay working ko, nga akong kanan lang di kwarta, nang libon ko ice cream. Bindot ko ice cream. Nga, sa pagsakay na ko sa kong bisikleta sa una, first na akong sakay, sa kong bisikleta nga naikarga, action sa kong hilak. E pati nga sakita akong poso, nga kanang iling ko gamay, nagling ko lang ang mountain bike, ang bike. Pati nga sakita, gini untol, sakit gikayo. Pinakatuig na ako ng giantos. Upat. Pagka 5 years mo sa college, pagka ikalima, wala naman ko ng ligya, kay busy naman kakaya, praktikum naman. Kanang sa first year na ako, hantol sa fourth year, kanang hilang ko sa una. Sakay na ako sa kuwa. Kanang magkarihig dugo. Siksa kayo ha. Nga, sa una, tungkol sa kong pag-ambong ni sa atong labang makagaho, inubanan sa San Vicente Ferrer. Ato na siya igamit na instrumento. Kay, nakagraduate naman sa kong college. Nga, after sa kong pag-graduate college, nakaamiga man ko og doktora, kaya siya mo tinagasto na ako. Nga na siya nga dool noon ko noong kanang urologist. Yung itong trabaho ko og kanang ako sa motoran, kasa, nakatigom ko, dito ko, ito nga, tigom ko kwarta, doon sa kong urologist dito sa Siliman. Ya, pag abot sa Siliman, niingon ang urologist, akong gitala sa mama, para mutuod ang doktor, nga tinuod akong istorya, nagikan pa ko sa gamay bata, niingon din siya nga doon, ang imuhang sakit, sumala sa ultrasound, dili naging kumurisita, anit ko dili, upirahan din ka. Ya, bago pa akong natrabaho, pinimiro pa na akong trabaho, 5,000 pa na akong bulan. Oh, yung mutong tuwa, mutong nga, yan, ni anak na siya ko nga, isampit na po ko, nga muna, tagaay ko site, nga makuha gining bato. Kaya paanaman kong 60,000, bago pa akong nag-graduate. Ano na instrumento yun? Nga naman po nga namin, nakadool na ako. Nga niingon man sila nga, dool sa mayor, patabang, kaya araw magpirahan ka. Kung nakuha gid ang bato, ako ipakita ninyo yung ako kung nadala. Ini siya na bato, nakuha niya siya dito sa Bacolod, pinaagis tabang sa usa ka mayor. Ato pang ato ang namatay bang gobernador. Mamoto siya si former Guido. Kato siya nagtabang niya. Taga nalibita ko dili ko taga gihulngan. So kuyaman pa ko basi dili mo sugod. Nya kini siyang matuha nga mga usa ka kudlit guro tuni nga mag 1/4 ako tuni sunod nalimot na ko. Kaning matuha mo ni sikat sa kong pagsugod pagkabata kay gamay pa ko nagkamang pa ko kada pangihina ko muriktar ko og siagit kuno ingon si mama. Hanto nagtubo abi na ako og normal ra ang mangihi nga sakit. Normal na ako. Oh, sa una nga kanang ining sakit ana, gin-normalize na ako ng pulpangihi nga. Kapuro wala sa kasakit, pero wala naman ako. That's my normal sa una. Yan, nagtubo ang bato. Dito na sa college na ko, pag-graduate na ako, magsige na ako pangihi og dugo. Niya, ako pobre na may kaayaw kay working good lamang. Huwag kwarta. Muna nga, ini niya nakuha ni siya, mutuog sa dili among gasto ani. Nga ang bill mga almost 50,000 500 lang mutong nagkaan ako nga grabe sa kanang mangayo ta sa Ginoo niya mangayo ta tabang ko sa mga suod sa Ginoo powerful yun muna nga kana kung kini batuha this is the fruit of my prayer bunga ginas kong pag-ampo kini batuha nga sa pantog inupirano dahil ko pantong o mao ni siya muna nga ato ang proteksyonan ato ang dipinsahan ng simbahan tungod kay once mo dipinsa ta sa atong simbahan sama ra nga midipinsa ta ni Kristo kay Efeso 5:23 siya ang ulo sa simbahan nga mao ang atong lawas
Nan kung magpakahilom ra ka nga binuangan ang simbahan. Sa marangawa ka di ay ni dipilwa sa marawa ka higugma ni Kristo. Sa pananglit ang imuhang suon, imuhang asawa, ipasakitan sa lahi, imor din ng taon. Di gyud. Di ba? So inaanak po ang atong simbahan giapaki ato gyud proteksyonan. Muna nga kita nga kuan mga magtutuo andam tangang lipitsa ato ang pagtuo kay kini siya mao ang lawas Kristo. Niya muna nga kinahanglan ta sa mga panabang sa mga santos. Ang mga santos sa langit muna na sa tuang mga altar na atay sa mga sige ni Paul ganiha na muna nga nasa picture sa iyang asawa, iyang anak, iyang hamang pamilya. Muna nga kita wala tay picture ni Felix Manalo, Eduardo, ni Taze Rosel, wala takipili nato na sila kauban. Samtang ang mga ubang kong protestante, wala sa picture ni Mama Mary, ni Pinoong Jesucristo, dili pa na nila kauban. Diba? Una nga ang ganang ayaw din magtuo kung muingon nga pareho rang Ginoo ha, di ginang ni mao. Sayop ginang siya. Una nga ato na ipa-discuss ni sa akong kauban kung kinsa di ay ang nagtudlo sa tinuod ni Hesus.